Ang Ginoo nasayod gayud sa atong mga binuhatan. Nagtan-aw ang Ginoo kanato igsoon. Kung nagtuman kita kanunay siyang kabubuton, kung wala nato siya gilimod sa matag adlaw, ang Ginoo igsoon nasayod gayud ni anang tanan. Sa Gipadayag 3 bersikulo 8 nag-ingon, nasayod ako sa imong binuhatan ug may diutay kang gahom. Gituman mo ang akong pagtulunan ug wala mo ako gilimod. Tanawa, ablihan ko alang kanimo ang usa ka pultahan ug walay makasira niini. Mao na igsoon ang Ginoo nasayod gayud sa matag usa kanato. Kung unsa ang atong gibuhat sa tago, ang Ginoo nasayod niya na igsoon. Kung unsa ang atong gibuhat sa atong isig katawo, ang Ginoo nasayod niya na igsoon. Kung unsa ang atong pagtuo, kung unsa kadako ang atong gugma ngadto sa Ginoo, ang Ginoo igsoon nasayod gayud ni ana. Ang tanan igsoon nasayod gayud ang Dios bisan pa sa atong mga gihuna-huna. Kung nagtuman kita sa iyang kabubuton, nasayod ang Ginoo niya na igsoon. Kung wala nato siya gilimod sa matag adlaw, ang Ginoo nasayod gayud niya na igsoon. Busa atong buhaton ang pagsunod sa iyang pagtulunan, ang pagtuman sa balaod sa Dios, tungod kay mao kana ang kabubuton sa Ginoo. Ug ang saad sa Ginoo igsoon, mag-andam gayud siya og dapit alang sa matag usa kanato. Ang saad sa Ginoo igsoon, ablihan gayud niya ang pultahan alang sa matag usa kanato. Ug walay si bisan kinsa, walay si bisan usa or bisan kinsa dinhi sa kalibutan nga makasirado ni ana nga pultahan igsoon. Tungod kay ang Ginoo lang gayud ang makaabli ni ana, ang Ginoo lang gayud ang maka-close pod ni ana. Busa igsoon paniguruha, usa ka sa makasulod sa pultahan nga ablihan sa Ginoo. Ang saad sa Ginoo igsoon nga kana nga sira makasulod ka gayud. Kana nga sira walay si bisan kinsa nga makasirado ni ana. Once ang Ginoo mo'y moabre alang kanimo. Ang Ginoo igsoon matinud-anon. Ang Ginoo igsoon mahigugmaon. Ang Ginoo igsoon nagatiman ug nagagmuma kanato. Ang ato lang igsoon, ang gusto sa Ginoo igsoon nga kitang tanan magbuhat sa iyang kabubuton. Kitang tanan magsunod sa iyang mga pagtulunan. Kitang tanan dili mulimod kaniya, kundili sa matag adlaw atong angkunon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sa matag adlaw dili nato ilimod ang Dios. Sa matag adlaw dili nato ikaulaw ang Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay pinaagi niya na igsoon, ang Dios mahimuot gyud kanato. Ug tungod sa kahimuot sa Ginoo sa matag usa kanato, ablihan niya ang pultahan alang sa matag usa kanato sa insakto ug sa angay nga panahon nga alang sa matag usa. Ng alang kanimo, alang kanako, alang kanatong tanan. Ang Dios nag-andam og pultahan ug walay si bisan kinsa nga makasirado ni ana, kundi ang Dios lang. Amen. God bless sa tanan.